Imando, naayap na aulakan na madak na mga tao na niyan sa Buddha. So kapag pagpapanta ko dunia gusto akira. Ayaw man ito kuhaan tanong na sa dunia. Na kumbaga tanong sa akira. Di man ang kaya dunia. Nasi ko mumin. Nakalabang papantag wala. Kaya ipapantag wala utala ko mumin. Nasukado nga na mawin. Kalabang ko tanong papantag wala utala kaya dunia. Kaso dunia nama itu. So dunia nama itu. Na ayaw mala. Nasukado nga na mawin. Nagilan iparasi ko mga mumin. Naginakuan na sumumin na disilus. Enwari at tigin siya kianan. Aginan na kapir. Namalak ni kapana mo kadisal. Ano po na tigin na siya kianan na lipsyung ko yan. Na ino po na iya mas malaip ko na kadisal. Ayaw man na ipagkagastan mo. Ginautan mo mga Muslim ko mga kapir. Apara ko dunia. Na di mga pagkagas. Kaso Allah Ta'ala na inibigay niya sa dunia. Kung mga kapir na ayaw kita lang ganyan katanong. Nasuwalo na mawin. Apia sumusya na may kaisa na may biktima. May biktima o pangilaylayan niya. Siya ganda lumusya ang pagpamanuit ay Yahudi o Muslim. Na umanto mga usong Muslim na kagawan. Na tumanga usong kapir Yahudi na makakuha. Umanto mga ang iyong kuto ay Yahudi na pagpakakuha. Anami ang mga sa mo siya. Tigo mo siya. Aatagalin niya biyang gaya Yahudi. Kapag pagkakuha. Na biyang gaya tunay na Muslim. Na pagkagawan. Ugay. Na uman nagkaagawan. Abiyang ko tuwa at tunay ni. Na Muslim. Na puli niya buwin to Allah. Na may kagalat na usyo mo siya. Nagkakarata ginoon niya. Kumiyan at sumutsa nagkakarata ginaw niya sabihan ko ito aso Muslim na pagkagawan na so Yahudi na pagpakakuha ko taban ito. Sigo kaya pangadapuan lang, kaya pangadapu mo siya, sigo Allah na ini pamangundur yan nun. So tiga ba sa tabaligay, inikul ko siya rin yan ko Allah. At yung ko ito amiyay lang yan na ayap na kaya pakaukit yan na kuragis. Napitiro no Allah, tigay na hay mo siya. Nang wilingan na nakasong pangilaylay na nakakuduha uripan. Na inig-karang-karang mo siya so patatabuhan kuduha ka daw pagpamanuin. So, sa katawa Yahudi, abuso sa katawa Muslim. Nasigo ke, inig-karang-karang yan no kung patatabuhan kiran. Na kinilangunuan na ho siya. Allah Ta'ala so sa gintas kong pangilaylay. So pangilaylayan sa ano nga na Mauri asuan to na ini nasanggi mura-mura pelalagun lalagin kau bawadadanga na miyailay manunod sa Amerika so yung miyakarani ang yung utakang pagilay sa utalo ka ito pumanuit nakagiyang miyakarani so kailay na miyailay niyan ang yung kutuwa Muslim ang uman nakagawan na baliyan din ng puliyan sa Allah uman nakagawan na puliyan sa Allah na miyakarayag ko pangilaylay mo siya. Ang kata ka pagpakapunon, abiyang kutuwa sa timan. Uman niya na punin siya wala na nakapuno ng utapis siya timanan. Apikla siya na muntia. Muntia ayakot. Muntia alolo. Muntia jabadyan. Na siya din na pagkipundo ko kablang rahman. Siya ko pantag uwan suwama. Abiyang kutuwa mga muntia. Na aasay na nuwala sa 70,000 malaikat. Adiran di pagabot ng uta mga mundia. Adi tirumbelay, awalay. Abiyang kutuwa, Muslim, ako pumanuit ang pagkagawa na pupuli niya suwag. Nasokya pakalip siya mo taka pagkagawin ron. Namiya kalip siya ka pupuli niya kuwala. Nasokya pakalip siya puli-puli niya kuwala. Namiya surtit siya mga malaikat. Namiya kapaguman siya wala sa 70,000 puruma na malaikat. Amiya kalimpur sa pagpagawot ko mga muntia. Ading balay, awalay abiyang kuta mu'min. Ading mabaluit ang pagkagawan, nabalian na pupuli siya. Namiya kabura ko sumusa sa kapipya ginawa. Uwatigin, ukatawi yung mga Muslim. So argaw kapupuliran ko Allah. Na daw oras sila na ilang nila na bayran di baloy ang puli-pulisi ko Allah. Iya. Ayaw ba na naman ayaw kinili na sumad dunia.
سبحانه وتعالى يعلمون الظاهر من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Mia ilaini sumia payat ku dunia na mia film mereka suatu mana mauri ditanukile cukup pada buat mana mauri ayam mai ilaitan lagi yang kayak dunia ubadi sulami na piyagi sabutanyan at dunia usinul mu'minin wal janabul kafir yang kayak dunia nakasurga dan kumakakapir na ayan kita na suatu mana mauri kakalabusin tanong si kontrol tanong si Allah subhanahu wa ta'ala kay papantagir tanong Allah na para si walong mana mauri